Lalaking dunay mitubong bukol sa liog diini na nawagan og tabang aron madala kini sa ospital. Ani ang detalye. Miani sa Davao City aron makatrabaho ug makatabang sa pamilya. Mauunta kini ang tumong ni Ivan Derek Cruz, kinsa tubong Zamboanga City. Apan wala damha, nagkasakit kini ug dunay mitubo nga bukol sa iyang liog. Tungod sa mga balatian, naundang kini sa pagtrabaho isip call center agent ug naundang sab ang iyang pagtabang sa iyang kabanay nga anaa sa Zamboanga City. Sa ngayon, ang kalagayan niya po ay masasabi kong malala na po dahil may bukol po siya na tumutubo sa may liig banda. Dili pa matino kung unsa ang hinungdan sa pagtubo sa bukol ug ngano kining midako sa karon. Ang mga higala ni Ivan ang nagaatiman kaniya, apan tungod sa kawadon, dili nila madala sa ospital ang ilang higala. Nagtulong-tulong na po kami mga kaibigan niya na somehow ipa-admit siya, ngunit hindi po talaga kakayanin kasi una-una sa lahat, hindi lang po pagpapacheck up ang problemahin namin. Buot karon ni Ivan nga mapa-check up ang iyang balatian ug makauli sa Zamboanga City. Tulungan niyo ako. Hindi ko na kaya. Alang sa mga buot mutabang, anaa karon si Ivan sa Fatima Village sa Matina Aplaya, Davao City ug palihog lang mo kontak sa numerong 0916-694-7688. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.